So maayong hapon sa tanan no. Kami gikan sa Provincial Veterinary Office. Nianhi kami diri sa Daramawang Ilaya para mag-conduct og depopulation sa African swine fever infected pigs. Unsa man kining African swine fever? So usa siya ka viral infection nga maapektuhan ang mga baboy. So ang first nga na apektuhan sa African swine fever diri sa Lanao del Norte, una is ang Santa Cruz, Maigo. Dayon sunod ang Layangan West, Maigo gihapon siya. Then sunod ang Bacolod na dayon, Layangan East, Poblacion, Bosque, ug uban pang mga barangay sa Bacolod. Dayon nagsunod dayon ang Baroy sa Kabasagan. Dayon ang diri sa ato ang Municipality of Lala, ang first nga naapektuhan is Rawan, Lala. Dayon Pinuyak, San Isidro Upper, Ribi, hopefully last Rumawang Ilaya. So maningkamot kami pinanguluhan sa amo ang acting provincial veterinarian og sa pagpaningkamot pod sa ato ang provincial governor o Governor Anging Kibran sa Dimapuro. Manghinaot kita nga masumpo kining African swine fever diri sa ato ang barangay o sa tibuok Lanao del Norte. So naamay ng sakit sa inyong barangay, nahibal-an ninyo nga nagsakit. Ang sign sa African swine fever, una, hilantan siya. Dayon, ang uban magpula ang iyahang mata, dayon na ay ang kanang pula-pula or naghangtod nga violet nga discoloration sa iyahang panit. Ang uban nga mga baktin, nagkalibanga siya. So kung inkasuman nga naay mga matay sa inyong purok or sa inyong barangay, palihog report dayon sa ato ang barangay, sa ato ang kapitan or sa inyong barangay kagawad or sa inyong purok president. Dayon report pod sa Municipal Agriculture Office. And then ang Municipal Agriculture Office mo report na dito sa ato ang Provincial Veterinary Office para makakonduktag og investigation, this is investigation. Then makuhaan nato og sample ang katong inyong gi-report nga nagkamatay nga baboy or nagsakit nga baboy. Kaso man og naay nga sakit diha sa inyong lugar, palihog ayaw intaw ninyo og dala sa lain nga anggay. Og palihog ayaw intaw ninyo og kan-a ang maong baboy kay naa siya'y sakit. So dili man mo effect sa tao ang African swine fever, pero sa pagkangalan nga nagsakit siya, dili gyud siya pwede kaunon. Dili ninyo karnihon or idagan ang inyong mga baboy nga nagsakit kay makatakod ta sa uban nga purok, barangay or munisipyo. Ang report mo dayon sa ato ang duol nga barangay or munisipyo para masumpo kining African swine fever. Ayaw intaw ninyo idagan ang inyong infected nga baboy ha, kay luoy kayo ang ato mga kasilinganan. Ang mag-transmit sa African swine fever virus, pwede kita mismo nga tao gadala sa virus. Manok pwede. So ning adto ang manok dito nangakha dito sa SF infected nga area dahil ning daag po sa inyong tangkal sa baboy. So pwede siya nga makadala sa sakit nga African swine fever virus. Dahil sa palangaw, pwede po siya. So ang langaw bisag asa siya motugdo no. Dayon iro or kanang inyong naghatod og feeds, kanang sakyanan nga naghatod sa inyong tangkal og mga bahog sa baboy. Dayon naghatod pod sa pikas nga tangkal, usa pod na siya nga carrier sa African swine fever virus. So during the population, kung naanay result no kanang inyong baboy nag-report mo sa munisipyo, sa barangay o sa Provincial Veterinary Office, dayon ang Provincial Veterinary Office together with the Municipal Agriculture Office personnel mag-conduct og blood testing or magkuha og blood sample sa inyong baboy nga napikto ay na-assign sa ASF. So once nga mag-positive sila, totally mag-depop na dayon. Kung sa maning mag-depop, total culling sa baboy nga nasulod sa 500 meter radius. 500 meters. So gikan na ito nag-positive nga area, nag-positive nga baboy, radius circumference tuyok na siya 500 meters.
So kinahanglan tanan nga baboy diha maidipap na gyud siya or i-surrender jud ninyo para nga wala na maapektuhan lain nga mga baboy sa atong kasilinganan. So sa may inyuhang financial assistance, may makuha nga financial assistance gikan sa province, 2,000 nga gihatag sa ato ang provincial governor or sa province of Lanao del Norte plus 2,000 nga gikan sa municipality of Lala or bisag unsa nga munisipyo. Dako na kay na siya nga tabang sa ato ang mag-uuma kaysa maghulat mo nga mamatay ra ang inyong baboy nga wala mo'y madawat, wala mo'y mapupo bisan og gamay. So kinahanglan once nga magdipap ang Provincial Veterinary Office o ang munisipyo, dili basta masulod lang sa 500 meters, dili na mobalik ang Provincial Veterinary Office nga moingon na pod mo nga magpadipap mi kay nagkasugod na og kamatay ang among baboy, dili na siya. Once kinasulod siya sa 500 meter radius, dapat i-surrender na ninyo ang inyong baboy para makadawat mo og financial assistance gikan sa probinsya o gikan sa munisipyo. Ayaw na ninyo nagtago-tago kay madugay ta og limpyo ang ang barangay o ang atong munisipyo kung naapay nagtago-tago diha nga baboy nga wala gyud ninyo gi-surrender. So siya, ang uban na nag-surrender na, yun ang inyuha panggibilin kay maluoy mo, kay dako mo og gasto, inyuhang gastoon sa fiesta, kano sa panang fiesta, na ay kasal, na ay bunyag, bakaron, kamo na maoy career. No, ang uban silingan wala nag-surrender na. Imbis kay matutali nga hinlo na ang inyong barangay naday may gitago-taguan. So kamo maoy na career, kamo imbis kay mahinlo na tanan diri, madugay siya og madugay na pud mo og pamuhi kay naapay nabilin di ay didto nga career sa Osaka virus. So manghinaot kami nga during depopulation, hinaot i-surrender in town ninyo ang inyong mga baboy para makasugod og bag-o na pud ang barangay or munisipyo. Kay kung naa na siya diha nga nagpabili na siya nga infected career sa Osaka virus, dili gyud magsige na lang nagtakod. Dili mahinlo ang ato ang barangay kung naapay nabilin nga usa or duha nga baboy sa isa ka lugar nga infected area na sulod sa 500 meters radius.